Ayan guys, welcome back to my channel. This is Eric Kilot guys sa Digo City. Welcome to my channel. Ayan. Maing buntag ma'am. Ano may ipamati? Sakit ang likod. Ako sa diriya uya. Sakit ang likod. Nabikil guro ni. Asa nga portion nga sakit sa likod? Sa tunga, sa taas, ubos? Diri do, diri kaninduhan. Dili sa tunga. Dili. Aminaw ni mo nasa kilid-kilid. Oh, sige. Diri abaga. Kung sakit siya, mga pinakadlan ng paminaw. Kada halos ni kada kwalay, labi na maglabak eh. Sakit siya. Kana musik yung duko. Dili, kung gikan kag lingkod, ini sa tindog. Dili mo, dali na ka makatindog o dugay Ay pa. maka dali. Kaya marag kay sakit, paspasan sakit. Sa kuan lagi kanang dugay kay kung maglaba ba. Kuan ako mag-ana na palit ini. Nya ako pong gibati kanin diri. Diri na ko magabi. Ano sa man? Magbikog diri na magbikog. Bikog dire? Dili. Sakit kayo ba na? Ma, wala, hindi ko katulog, Yes, hindi na ko bago maplasan. yun. Dili ma? Hindi ko katulog, hindi na ko maplasan. Sakit. Maplasan, okay na. Ano sa pagyat? Ini, mga kamot sa siguro sa sila bago. Pas mo mali oh, gasinaw. Ha? Pas mo, gasinaw. Pas mo ba? Gasinaw. Anong kuan ba? Mabasa ang Yan, hagod hindi. dito masaba, masabay. Siguro nang Kanang magbuto, no? ugihan ba kugihan ana ba? Katabang, di ako trabaho. Ugihan niya, init no, nya baka sana po manlaba, or cooker, manghugas ana. Sabay na natanan, puli-puli lang. Ay nga ni din niya. Oh, mo naman na sang rifle ang Sa magsinaw? Nayuban maingon sila na kwarta na. Wala na magsingaw Oo, ka na may siguro. bata. Ha? Dili naman magawa sa kwarta dire naman sa pitaka. Oh, ano. Eh, mga istorya gud yung mga tuan. Ano din? Uyag mo katol siya kwarta na. Mga istorya ba? Kwarta na siya. No, sige. Unsa pa gyud? Sa likod. Unsa to gingon nimo nga dili ipahilot ang Kanang spinal. Daw. dili pilot Pwede ba na yan? kay Pwede ba nahilutan niya? Uy, nice. Kung scoliosis daw, dili pa siya pwede hilot. Kay? Kapilot o hilot ang spinal. kay Amot, Ingon makasama. ang Doktor. pwede sila ka kwarta. Sinara mo yung mga kwarta. so tiyan taga ma'am naagi pinakabugat yung nga kaso so tiyan taga mayahay na mate mayahay naglubog na bone cancer layo ra na bone cancer gud siya nga TB pa siya plus dehydration payat na kayo siya mura na siya sa palito naglubog nga kamot gaana no nga dili siya gi-advise sa doktor ayaw itahilot kasi makadungog pa na sila dili pahilot kay ang bukog gabok na ko mo ba mo ko balong nga gabok dai na ako daw mo hilot lang ko basang duol ka kay napatabang man ka so ako man ikaw mo trapo ko nga maayo na imo gireklamo mo ra na dili sa konti ya kay iyang kinamagwangan dili man mo sugot nga madawat na lang ba nga anak na lang gud Dili mo sa naglubog na lang gud di mo sugot yung kinamagwangan so imong gitahilo tawag ko niya yung service na ko kaloy sa Diyos karon na masahiro na tambok na dili to ipahilot ha pero isa sa kadaghan nilang gingon nga dili gyud na ang isa ni supak hindi ka na magwangan gay man na magwang dili Ito yung gitukuan. Bone cancer gitu. bone cancer ha yan ba yung dili kabuk no cancer bone napayat na kayo sir Okay na lang ang information. nagpaamot na gyud sila buhay pa Okay na lang wala. nagpaamot sila kay pamalit og matambal tanan siyempre mas okay naman lang na moamot ka kaysa mo ikaw may amutan pila naman gud og pila ihatag nimo ka no pil kaluoy naman sa akong amigo pare ano man pero nakuratan ang tanan ng amot ganun ang driver ko pedicab asa man mo digos tala digos o na dito ko nagsugod og nailado kasi sige ingon Langingon man siya na. nangingon siya nga nakuratan ba mo kung lagi ka naman kasi nagkuhan mo kung siya tambal na dili inihilo sa digos ano ere kilo mo to medyo nakuhan ko anak sige so ayan guys ang imong address mo gyapon bigod sa Dito sa Simon. ayan guys kaganina og nagtan-aw mo sa video isa iya hatong husband ilang address na sa likod sa Gmall Digo City unsa gyud Lourdes Village Estrada. Estrada din na Sada, dyan. Lourdes Murag Village. Estrada no na tunga sa Estrada 6 Ah, nga lapas gamay
unahan doon sa palengke doon ka man sa palengke nga Estrada. Wala ka po sa perfect. Wala pa Wala ka. pa kabot. Estrada na dia. Zone 1. Murag kuan. Zone 1. Tugon. Zone 1 na diya. Oo. Zone 3. Zone 1. Dili ba suntok? Zone 2 mo dito sa may gym. Dito sa may gym, no? Sige. Zone 1 na dia. Basta kay- O parang pedicab, o likod sa gym mall. Maura yun ay kasagaran, kaya ako din na masayron po ko sa una. Ayun pala eh. Basta likod sa gym mall, dito pita. O, dito pita. Ano na lang. No? So shout out sa taga likod sa gym mall. O, Lourdes Village, Digo City. Na si Ma'am Dre atong tabangan. O, niya. Na si Giwori nga. Ang iya daw, ito is Ay, excuses. scoliosis niya. Di mag-iuhaw na mag in English. Tukar mo sa Scoliosis, mga basta in English, ang ako alang kung unsa imong gipamati mo ato atong hubaron, no? Bisaya lang, no? In English man to. Mapiktahan ani malamang na damay na imong ginhawa. Oh, madamay gid ang ginhawa niya. Tukar din. Sa mga nagtan-aw diya, labi nag part sa likod, bilang asa nga part sa likod, pag di na mo mahubad-hubad, duha ang pinaka naiguan na ginhawa og ang paglakaw, no? Pero no, dugay pa man. Dugay. So ano lang, so Dugay gintos. ato tabangan si Ma'am Inubanan sa pagkampo sa Ginoo kay di yun matabang og di yun at magpatabang sa Ginoo. So patabang dito sa tuong nabang magkagagahom niya og sa ko ang mga viewers. Ayan, daghang salamat sa inyong kanunay pagtanaw, pagsubaybay sa ko. Daghang salamat, Ma'am, Sir, Dong, Day. Ayan. Sa inyong pag-subscribe, no, sa inyong pag-share, sa pag-like, thank you kayo. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel, special mention na Malaysia, Indonesia, India, Singapore, Vietnam, Thailand, Cambodia, Japan, United States, Saudi Arabia, and Kuwait. Sa mga OFW. I salute you guys. So, salamat guys sa tagang OFW. Ayan, so maghilot ako guys. So, dahil nag-comment, no, sa makalimot ko, i-appeal ko daw kung taga-asa ko. No, ang akong address na ako sa Digo City, no? First Town Street, Digo City, Barangay Zone 1, Purok Mangga, Rabina Kumpan, wala kabot sa gym, no? Digo City, Davao del Sur, Mindanao, taga-Digo, guys. Ayan, so maghilot ako guys. Yan, di kayo na interte. Gitin 30 na ko na siya. Magipiksa na Oh, nila. manana. Sugot. Sige, plaster mang ang yang t-shirt mo. I-post na natin. Please subscribe po, like and share. Kasi wala pa kaka-subscribe. Na kayo Davao ron? Karon? Wala. Ay, sulok. Home service. Yung kayo sila? Pating hanggang gid mang. Dungol-dungol ra gid sa narami sa kuan. Disgrasya ba? Sakit o kay sakay. Ulim. Kalibo lang sir, ang yung lagi sir. Yeah, ito naman. Sige, sige, atuon na ito na. Sige, lagi ni sir. Wala sunod. Oh. Siya, wala rin 100 meters sa gikan sa highway. Layo ra po itong palengke. Kung amuro kunik-kunik lang padada. Sige, sige, atuon Wala na. kabot siya sa poblasyon sulok. Wala. Layo ra na to, di pa palengke. Kato na to, tapos palengke, gikantahan. Dito, layo ra to. Diyan na dapat may, ito to. LTO. Ibang ka na LTO. Wala na kabot. Oh, doon ra. Abot sa Hindi siya Blasyon. Cristo. Wala pa sa misgo. Sa LTO niya. Ika, ano na lang, manawag ko. Inig, doon na mo. Atangil mo. Sige. Dito yung Makati. Makati dati. Wala, LTO mo na yun. Sige lang mo. Pagkakatuon na ng LTO. Basta, hindi ko palengke. Sa layo ra to. Hindi siguro Makati dati. Basta. Hindi naman na niya ilang park. Basta nag-ilog doon sa padada o sulok doon na. Sige na, Ay, to lang. tarong buong ano niya. Hapon na. Hit-hitan. Hindi ko man nila, ay, diri pa din, no? Nuli diri, pag man diri ato. Ito, likid. Ito, mabog dito. Mabog sa punitaan niya. Tara, highway, nawag naman tayo. Smart man. Mabog dito. Inggan pa dito. Ay, patay. Sabi-soroy. Sabi-soroy. Ang bugagi lagi ron. Igo, ito. Ita. Wala problema yung ulo, ma'am. Wala na. Okay ra. Tangko ko, wala. Babad na ako ulo yan.
Hindi ba labad-labad mo ulo no? Kaya na may sign sa imuha ko sa ulo. Duha ang imuhang nakita na ko. Naghatag sa ko. Ay mo likod ang ulo. Duha ba? Konekto sa nagkonek siya ba? Sige ba, sakit mo ulo. Kumbaga mo ni number 1 mo ni number 2. Sige lang sa ridon. Okay. Sa kuan lang guna, manong kulak kuno ko sa hay ba. Bisa nga sa part sa lawas, basta mo sakit ang ulo, or malipong-lipong usahin, basta mo sa ulo tanan, wala sign of dehydration. Kulang tubig ang lawas. Mas naghan ang trabaho kaysa tubig. Bakit kung ino tubig good? Sino ang tubig? Dili mo lagi bawag yung likod. Dili sa bawd te. Dili ang tubig ako. Nasa ikaw. Pag nakita sa x-ray. Oh, nakita sa x-ray. Nagpurmang siya kung kuan ba, final. Daan din sa bata. Kaya kato mong borders kayo, mula man siya magbitay ang isa ka baga. Oo na. Oo. Tungod daw dito sa pagkinasaan sa bata. Ito? Bilagi. Kaya bilagi mo na libro. Ayun na. Ayun na. Sige, din pangalan. Ano yung sa ASEAN? ASEAN. Ate noon, May siya. Maylin. Kaon na daw. Hindi ka nang libro. Kung hindi, nasangkay ko lang. Pwede. Ay, kaunay. Bakit? Ang pero bakit ang dami niya? Gani, gatas na. Ulit sa gatas ka. Wala, matod na yun. Unsa oras mo matumang? Saan? Simban. Nauna. Hindi man kumato. Bata rin ang mga. Oh. Yeah, atong kalanuli. Yakit sa anak ko. Ay, uwi mo kayo. Sa gadiri na dara na kapilig. Wala ka kato Raymond. Katuod ko yun. Ulo. Napunta ka mga. Ulo. May Mana kuto boss. ulo. Mana kuto yung likod. Ang naong. Pikas. Wala na problema to. Dito na day. Man na. Ito kay. No? Sipa kaya. Ora mo to problema ha, nga mayon ka nga kusugin hawa, sakit ng likod. Okay. Wala namang himora man to. Ano ang Lucy nga. Kaya ako napatuto ako. Natay ako rin. Pero kailan na yun eh, body kay ugat man tanan. Nalago. Ugat man tanan. Kailangan ko ningo mga duha na ko. Patay. Yun ako na nagduha kaning nagsunod ron na biyahe na 9:30. Oh, inuwang bats gabi. Balibaran Oh. mo na mo. Kaya Kamo may nagsunod. Oo. O tagitiksa pa na ako 10:30 alas na 5 ako. kasi gabi. Naabot. Oo. Dugay kayo na padulong na daw siya. Iya. Kasi naman ka oras padulong mo. Hindi na mo. Kung kaugma na lang kasi. Namian mo. Bakit na sa lasiti? Namian na imong likod mo eh. Mga hinog magkaimang. Walay ko ano. Dugay Sabi panuhot ta. Ha? Sabi kay panuhot. Ay panuhot mo. Kaya na may nahilot-hilot Hindi eh. na ilot-ilot na. Pero di pa gyud ang ane. Sabi lamian mga hinog kay no. Nani ko, ya, kaya ako na may maghilot-hilot. Anak kanindot ani lami imong paminaw, lami pa gyud ang ginhawa. Grabe man ni si mo ha. Oo. Grabe man ni panuhot. Sabi panuhot na. Maligo mo na good hapon. Di ko kagapon. Ah, ligo na ay. Ay, sir. Maglabaw ito, maligo. Gahig na ako eh. Gahig na gahig. Ulo boss ay. Ulo ay lang naong gahig ulo. Lagot kayo. Di ang ulo niyo. Ay no Dahil duga. na itong maligo, God, kainig sa layo, kahumot Oh, na. humot na ba? Uli ni mo. Kaya, ikan mo ng laba. Kaya maligo. At Kaya least, mana na eh, bagabi labada sa ulo pa mo eh. Iluta ko bi. Eh, gamay mo. Pero dugay pa man po ng pas mo po. Ha? Dugay pa man po may pick. Ah, dugay pala gino. Pero, wala, kumatay na. Oo, hinahinay na. Eh, Ah, oh, Ha? masakit. Sakit gamay no? Sakit dito yun. Pagdihan mo gud ka.
Okay ra nang kugihan basta dili ligo. Magaling ligo mo, pero nagkabot sa bana, humot. Kana lang po. Okay ra boss. Sinanak Oo. ko sa una. Basta din ang permanente po ng musik. Kuan. Ay, Adlaw ligo hapon. Hapon maligo. Mas ganahan man kog dili maligo kung asawa. Kaya original. Mare asawa. Layo ka buot na. Original. Original sigdin. Lain man kay mutag kulon. Kulon ra man ko imong gihumutan. Kasi mo pahumot asa gipalit no? Ang humuto sa niaga yo. Kato na lang imong gibiliban no. Pero kana yung way kulon-kulon. Layo pa ni Mahok na. Ay, sawa layo pa. Mao na. Murag nagluto jud karo ginanunan ba. Para ginanibawa mo ginanunan. Ay. Nung bilin na lang magkabot. Mata ni mo nagpula. Tanawa sa samin mong mata nagpula. Kulang kag tulog na yan. Gamit na pag cellphone. Dugay-dugay matulog. Ino nagtulog na. Kulang di ay. Tulog na dalamon. Dili pa kay dugay siya mong mata. Di karon tanawa yung mata pating pula hapang. Kulo na pod. Sinapuna. Kung dahil sa oras na tulog alas 11:30. Niya inigugda mo kanta-kanta pa magsipag dila. Madamay kita ng makaan nila. Sabi pa nung tapos ba? Kaya saya, pumili ko na. Kaya lang yun yung tubig-tubig. Ilapay ha. Dini mo ipahilot ang likod. Nga naayon mga gani. Kana pa igaston mo sa ospital. Sintaon. Mo tag Oo. Sino bawal ang hospital ba? Bawal na iluton. kalaban mo gud mi. Hindi na mo ko. Di mo sila na. Babo na, ugma mo na pa-exrihan. Exrihan na po ni Dili ang problema ra man gud ani ang pain lang man. Wala man na problema nagtuy-tuyok ang lawas basta kay ang atong kondisyon okay. Dili man na matter ang iwi kay kamot ana. Basta kay okay ang pamina mo man ang pinaka problema. Wala yung ibati ba? Ano Okay ba siya? ka? Masiglaban ang ulo. Pinang likod. Sige nung saridon. Laban ulo ka ba? Hindi, saridon na yun siya. Sige, may ang pangalan. Dali sa ridon. Sige lang, saridon. Kung kumuuli ano. Kaya naanad lang po ka ma'am no. Na, sa buka. Nasa mga padulong. Naayo man po pero problema o na lang gito. Salik Sakit mo. mo atake ang ulo, sakit ang ulo ya ba? Dati tinuok yung ulo na ko pa. Ano na so dehydrate na. Pero ato ni mo na sa doktor, migraine. May Kaya ganyan na. sakit migraine. Check ko lang na tubig ya. Tubig. Mo ni sign of dehydration. Tubig yung kamasagalon. Kung sakit ang tagkuko dere, sakit ang kuko. Kung ato sa doktor na migraine. Sakit imong ulo, sa ato ka doktor, sakit mo headache. Iya lang gi English. Sakit ulo, ito man na. Ulo, Headache. head. Oh, Tubig kaya kulang na boss. tubig lang. Ya, mayon ka. Kusog naman pa mainom tubig. Nya, o gyapon, lapat gyapon, lipon gyapon. Kinahanglan na naghilot yung dugo, wa naman sa kulang. Wa na mo ipit ang tubig, ina sa kadaloy. Daloy. Principal ba nang bira-biraho ng buhok ya? Okay naman na. Pero ayaw po na sa bilang, may control po ng bro, tama lang. Anak man na kayo para mag-relax mo. Relax mo na siya. Relaxing mo na. Ayaw po na, pwede na, anak po ng tama lang ba? Isang ikaw kung mo bira, pwede mo na. Pero mas lami kung lahi ang mo bira. Lahi ang lami ang piling, lahi ang gunit. Itong kaway. Kung kaway may wapo pagkurahon. Ganyan na buhok. Hindi ako kaway, ako lang bana. Malarot Kira mo lang. ng buhok. Tama mo na. Ayaw po kusog kayo, kaya pati po sakit sa ulo. Hindi naman ako makuha. Imo mang ipabira-bira, good kay imong ulo, murag lami na kayo sumagon. Naon palayo. Tingog no? Tingog ba? Nakuha na mo na stambok good na. Mas Balutan. daghan man ay kay problema di ay kasi mong bana. Na, grabe yun na. Sa ako gilot, di mo na yun ako di man lumakuan ba? Hilan ng kabalo. Oo, balong mo gilot, ulay rin ito. Daghan man Point? kabalo mo kag pick up, dali na mo pag pick up. Point Ang kwan ba? lang ba kung ang ending ang result? Ang result lang ba? Lagi? Pwede mo kung isang kita ya, tapos ko kana ang lami lagi ana. Okay lang lang. Ang resulta lang. Result lang ba kung okay ba o Lagi?
Kaya bisa na bitaw akong mama. Ano naman po dito nga na yung mga hindi. Alamin lang nga, dili daw pwede, dili pwede, di. Dili. Ayaw ipahilot. Di makapwede. Kaya kung sa malay pa mga tambal, o di tambal. Wala may blame na. Tagbal na po. Tambal ka, Kanayan pa. hindi man pwede pahilot. Para po anang bawal hiluton, kay girig Grabe lang. ganito ano siya. Hindi pwede hiluton, kay girig lang. Ana, Pero Karon, bawal, kay- bawal ko na siya. Dili. dili eh. Dili din sa ako dili ko may mong bawal. Kaya nga tong gito mong magud. Kung lain na gyud imong lawas, kay girig lang ka. Kinahanglan jud mahilot ka karon. Lagi na. Kay naglisod na gyud ginawa, di jud ka pa hilot kay bawal. Wala to pa nimo 3 days, 4 days. Ya pati nasakitas mo likod. Ano actually ginawa? Oh. Pwede siya. Ano ba bakante? Ano? Nay bakante kuan. Wala na eh. Laong na loli. Sutso. Umur biyahe pa mo kuan ko. Call na yung kuhan karon, booking. Ay bakante mga 7:30 pa. Mas okay rin. Magbiyay pa ka mo. Pabli. Gihapon pa. Masa day. Wala ka kaunan ini. Ha? Wala ka kaunan. Pasmado juga ma'am. Ingon juga pasmado juga. Tidak basa juga. Gaspang kay mo panik. Mo ni pasmos kusog. Mas pasmado ka kaysa kasir. Kanaw kanaw. Kanaw. Di jud ka makadinay nga nagabasa kag hapon gabi kayo. Pas mo man. Ito na. Gamay ra kay tulak na ko. Ni pasmo. Hikap na ko sa sakit. Ang kuya jog siya wala ka gihikap gani sakit na. Mo na ni atake na siya. Mo na pag mangisog na siya wala na kay kusog. Ang hindi nga na lingkod-lingkod juga. Pero na advantage sa dugay pa na. Okay pa. Na gyud permanente gyud nang dugay pa. Di na mahitabo kung muundang kag basa hapon gabi. Plus mapilot-hilot Pero usahay. buwasan niya maligo, no? Hapon, no? Dili gid pwede. Maligo din, no? Dili gid bawas wala jud na. Ha? Wala gid ligo. Ang ligo buntag lang. Oh, Dahil maligo hapon maligo, ne? Ah, kadungog ka to ka? o padayon no nimo na ako pud mahimo no. Lang ano. Panuhot man Man binantay ta no. Panuhot man guna yung nanagot. Sige lang gud og musakit ara man ko dire. O bagay, dagan naman na tari. Wala kaligo ra mo. Kana pa hinuon no. Na ko'y customer. Oo, mo. Pero nindot man gud nga Mas mayo dito mga. dili pud mo masige balik-balik dire. Kidagan pa man ko mapahilot lain, daghan na kayo. No? Pinabuhan Rick, na. ako na po Rick. Gatanawan lagi ba? Kuan guro niya ba trabaho ko di kaya grabe. Dati. Sinindugay. Nyaman, pag uli, Liga. ligo. Di na sabi ko hilig jud og Sahay, masa. Isang imasa lang. Dili ra ko to mo kada gabi kanira. Kani ang maigo. Pero unsa man ning trabaho ani? Tigpasan man eh. Di lingkod ka. Diba? Oh, dire good, pasaka good. Ya kani may imong gibasa. So di gyapon ka kalakaw. Sa may daog niya, ano may kaya niya? Lawas. Ya imong kamot kusdan, kamang na lang. Amo na itabo. May maligo na lang para tanan. May tawag ani. Sakit gamay? okay. Ano yurik ha? Kay kalimot. Di makakamainom. Taon na wala na. Dili na gyud. Apo di ko kamainom kay total lugay pa man po. Dili Ha? ka jud ko. Wala na. Kuan na yung kas. Ha? Wala na, nanay pumati. Laga na kayo pumati ay. Nga pag mataas atong edad, diha po pasok. No? Pagay ko rin tawa na, lagi pumati. 30 pa kapin. Sao na lang 50 kapin. Na. Away mo lima, naman ka. Ah, tiguang na pong manghilot. Away lima, kayo na. Tigo, hinay na punta pandamay ni. Ano may isa dito, reserve mo na eh. Ako man na siya, manikurista man na. Ano yun? Idol ba ni? Anak ko gitraining katong ikaduha. Ay, kadwa. Naman di mo sunod ana yan. Ako na gitrain ko to daan Hindi minto. ba silbi uboy mo sunod ni kadag? Ano ba kadaggan yung customer no? O pag ay mabot ng tagagawas no? Ano mo baba ba? Mga balikbayan, mga ano ba? Taga Japan, yan ito rin. Nasa YouTube. Ade. Na wheelchair siya kay kada gabi maligo. Wheelchair di kay Japan, anak ko rin.
Nadi ang tanaw sa YouTube. Wheelchair siya. Nauli na, nakaw na. Ginintin na ito mo. Dire siya, napuyos Sa siya. kailutan. Ah, Opat. Doon sila sa kadlaw dito. Ha? day? Wala lagi sa maminaw lagi ganina. Osteoarthritis. Osteoarthritis. Balik, Wala pa to siya nayo, di pa siya muli. Oo. Pa siya, nayo naman siya. Ano yung nungdan na to? Maligo kada gabi. Lagi? Mao na tradition sa Japan. May Bawal nasa- maligo padulong sa trabaho. Maligo pag after sa trabaho. Ano maligo man ka upang kamahugaw. Mao na ingon sa Japan. So dapat ang ligo pag after sa work. Kaya hugon mo. Dawag ng lawas eh. Nga wala man sila pas mo. Dapat Oh, diba labas ito mo. ka? Ang liguan na nila kabalo ka, jacuzzi. Kita ka na swimming pool nga murag aso. Oh, Sino na? init manggod. Kanang murag init ba ay kalami. Lami jud sa lawas na tinuod. Matanggal gud imo problema. Ang problema diha, hindi gawas nimo. Mas kusog. Pas mo gud diha. Ako man ka. Sa kadlaw, pila to katambal, napa-exit. Ah, grabe, wala din na uli eh. Lawas na lang sa hospital. Uli sa DJS. Japan. Taga Tagum. Tagum. Pero Japan na siya. kaya Nanas sila- lang dito tanan pamilya. Ano sila? Ayun, ganakaan ni sa diri. Tungod lang sa Facebook. Oh. Huwag sa ni uli ang Tagum no. Dali din sa largo. Ay. Pag buman yan. Tagaan niya kung anak ko cellphone, gidadaan mig chocolate pila to ka kuan karton. Tadaan mi. Tapos unsa mo sa lubong ko, pag ita kagihilot nakadala na mag sa lubong. Yun gidagham ko na dire. Anak. Ikaw og tagaan ko nimo chocolate, kan chocolate gadi ko kabasa. Didadaan jud ko di gid mabasa ang uban. Ana-ana machis kanalo. Japanese. Ayun ang mabasa kay kasi Cloud9 na dingdong awan na rin Cloud9 ayun na. Ininsit yun. Ang tawagan na yung mga anak dito sa kwan. Sa hilot rin nakayo sa kuha o. Ano siya? Tawagan niya. O dala mga hilot to, ang hilot. Tao no. Hindi panghambog no. Dasas. Ano ko na Di mo na itampal ang mga kwan. tambal mo sa ay di matulong ba? Istorya niya, kung sa sakit ni mo, kung sakit ni mo, wala nila impas mo sa usok. Nagkabasa ka kada gabi. Tama juga maligo mo ni. Bugnaw gilawas ito. Ha? Di bugnaw ang lawas ito. Kasakit ang lawas. Na pwede raman na yung once a month no kanang ano. Oh, bisang wag ko tayo pamati ni dot mag-aano ko eh. Para Kanang ma-circular matakuan sa lang dugo ba no? Nya bawas gid siya, nagabawas siya. Bawas yung mga panahon. Bawasan. Ang panahon kung di mo na makita. Di aram ko gamay mo grabe panahon kung naigo na siya. Ito sakit mo gid. Diyan na isom na siya. Kaya di man gusto mapatambal po noong dili po lang nawas no. Ang lagi ko. Condition man kung nang pahilot man ko. Ayaw gid na ngatuan. Amo ato jud ko. Eh panahon mo rut activities man siguro. Eh, Wala lang mapakuan man ko. nanan mo kuno circular ko itong dugo ba? Correct. Nanan mo yan. Magkalukalo pa. Magkalukalo. Kasi kalukalo. Lokalo butangan na yung itlog. Lagi. Nagdan kami gahaw. Ang bisita lagi do kaldero. Tagmay ram gid kaon. No. Gabi, gabi. Kay manok giunsa. Kag may tindaon yung mga ano yung mga portahan na mga Magportahan. sinso na mga dato ba. Ayun. Dato pag kita na ko na kay mga tagko may lagwan. Ayun, skinan. Ako magkano nga trabaho. Ako Iba isa yung kay mga kaon. isa ko diha kay atong isa kay masawa ko manager ko dito pang Ah. dito pang tigos. Okay. Mo tayo nagdala. Dili, ilang kuan ako. Kay biyayar tong isa. Gadapaw ah. Ya ani yung medyo ko nila. Pandamay na rin mapugos kung taan pero bagay itong isa kay order na nawag guys, salamat. Dahil manawag ta kay para natin sutaan. Ano rin. Nawag ka spray mo. Gamay kay Ato na kanaon. gaton. Pero kamay kay mga kaon mo, mas takang Wala dalanin ninyo na yung balo ninyo. Kung yun lang kada mo kay tagsar mo kita. Isang taga-digos pa na, di kung busy mo ta. Sila Wala na mo eh. Wala yung tayo mga kanang mga trabahador, wala tayo. Bahay na eh. banding. Wala wala kay man Kami pandil. na to, dagan kayo, maten nagka-panos. Sagbo pagkaugma, wasudan. Gabi, dagan kayo sudan. Sudan na nahulog iwi. Wala ay, gamay kay kaon. Napila ra mo kay kaon, kay wala ang gitong isa istorya na ako to inom. Abli kalimot pag inom abli, karon ba magaminom abli ga. Muli na. Inom gyud to si ka.
Mo ganito ni text mo din mo nga Hmm. alas 9, pwede na ka alas 9, lapas mo alas 9 kasi istorya. Ana gani langanin ko, langanin gid busy ana bisita ni. Oh, Alam dahil ko nga. bisita. Ni absent na lang gani ko ron akong gitiksan ng amo eh. Kung yan nga kato dre tagpo juga gitu. Lain bagay ako pa wado do. Hmm. Kana jung nguli na mi, ana ra jud na. Oh. Ulag jud ni. Alas 9. Kamu pa to bagan head dre. Ano sila? Ano ako ba dito? Bugay kayo. Sa mga busy life ba? Yan mga itong mga classmates sa unang Huwag ito mga kauban sa Friend. una. Sa Okay. UM, mga janitor namin sa una. Kauban may janitor sa una. No ba dire? mga asinso na. Na sila lang nasinso, ako wala. Pero dool kaya punta na nasinso sa kuha. Tanang nasinso ni dool na ko. Ah, oo eh. Alam lang. Ikaw rin. Ako rin ay masahaw dahil nila di ay. Oo. Higda, takilid. Ah, Sakit mo, dagan mo. Dagan is ko ano. Puro yung gahi ya. Ha? Ikaw rin apoy ko eh. Dagan mo dis mga hilot din. Kaya leader. Mga may kaya di ay no? Ano lagi ni mo Sa sakyanan dali. pagmilitaryo ka, dagan yung kas manghililot. Ito Tuo ka. Ito ka, para naman sa pumpurin na itong hilot. Ano mo, wapo mag-sakyanan ng anhin naman. No? Hindi mo kami ng kwarto. Kulan mo yan mo. Ngayon pa kong gabi, ayaw lang, dili lang tagdali. Uy, di ko wala, maulaw ka lang mga bisita mo. Uy, mga dato na. Cowboy man po, na dapat Ngayon nga ang maulaw, cowboy. mga ka nga. Parihara man ta. Sa imo ha, di ko maulaw ni mo kay murag. Ito isa, Ano wapo kita na lang close? itong pala itong isa, oy. BR, ang tubig sa BR. Ito eh. Ito bang, Bats niyo sa una dire. Yang itong isa, kaya ang asawa, nasa pau. Ah, Basta. ang isa manghihilo. Pero dili sila bakuan kay mudagan man jud mo nako. Dagan jud mo nako mudugay. Ay, matigilot nila. Alam na sa team. Init na mong likod, ma'am. Tapos init kayo. Pag init siya, di circular yung dugo. Ah, Pag bugnaw, bugnaw mo kayo. Wala na. wala na siya. Hinay kayo, ni circular na pag hinay. Pag init kayo, sa kanan na siya. Sa kulis din. Bunguan niyo ang alcohol, masamot kayo no? Ayaw na. Ako alam ha. Hindi na kita mo to o mo gili. Di ako na boss, Wala para pa siya feeling. sakit samot yung likod kay. Bigla man. Lamay sa pagtatik, pero ang resulta ba? Sige. Ay, panuhot ni. Ano, babae o, taga Corizo. Kani, Ako na pinag-views. saan mo na siya? Sakit mo likod. Ah, Ito, good. Kana singot uga. dito ginawa buli, panuhot ko nila. Bata man na, may tiyo no. Digo siguro hapon eh. Dili, singot uga. Ah, di. Sa Corizo ng trabaho. Working. Bata man. Nga, gikan sila sa gawa, singot. Oh. Nga, musulod, aircon. Ano ni batayanan? Pa naman no. Initan at mga tulad. Init na kayo mong layo sa dito mong panong. Karon og maayo. Karong adlaw lang dili pwede mabasa. Ugma pwede mabasa, pero dili pwede maligo. Karon ug mabawal yun siya. Karon di man mo magbasa karon. Ini kaon ni magpungitanay lang mo. Imo man ginaw. Kaya na bilo tanong kung magpungitanay, bangit man mo ginaw no. Maglibo po ka ng kubal kay manghinaw no bago mo kaon. Ini kaon magtutsal lang. Okay. Dapat kung manghinaw ka, pag kinamot. Hmm. Ako di yung wadyo ko tanan, di kas pagsugod, wala na dyan ko basa. Hello? Bawal na. Ako naman kay ko, Ah, okay. wala na dyan ko.
Primero lang. O ligo daan, ligo. Mana, wala lagi basa. Wala na, ugma na. Lalim na yung kumukuha nito. Musugo na yung mga. Si Kuan po, si Mrs. po din mo, balo po mo ba? Ako din mintin na na. Ha? Ako din mintin. So, palit to gatas o kuan. Lah, wala na. Dali ba? Gatas lang ko. Palit sa gitlog duha o gatas. Gatas lang ko. Pagpalit ko lagi itlog. Ito, araw ko. Hindi, junk food. Kaon sa ka. Oh, di kong ka. Oh, Pagdali ha. di kong kaon. Ako buhok. Jesus, Ma'am. bago na mong buhok. Pati. Bang. Kajak. Bayari si Jack, ana. Lord, Ano ko? ang bebe, sulat na ko. Sulat na lang, ma'am. Agay-agay yun dyan ako. May nga naman ko bayad sa load. Bayad na ni sa Lord gabi eh. Nya. Duha ka itlog o bird street. Baka. Duha ka itlog Ano o yung bird nagkuhan sa kamot, kung sa tuyok. street. Junk food. Sige na. Ano? Si Jack mo tagay ha? Ito nakatok sa atang nagtanaw kaniya. Bird street. Katong 16 years old. Kanay 19 Itlog years duha. old. Kana, 19 years old. Na, Ah, agay-agay. mild stroke na, 19 years old. Ha? Ano ba? Bata ko man. Ini kali ni bumog balibol. Ako mo gangan, mag-isod sa Korea. Ano ba, mura ganin sami-sami, gani? Mild stroke. Bumog balibol, maligo. Di ka na ng hospital, wala findings. Gani? Tanan. Check up tanan. Oh, Wala siya ni istorya Bali. siya, dili. Okay ro. Ah, istorya ka ba dyan? Wala kusog. Ah, lawas. Grabe nakahilak ko ni Kurtini ba din na mo balik ba kay dating sakit. Pero lakaw na sumang. Pero ana siya balik ko ti eh. Adili, kalakaw rin. Taguyod ang til. Uyod. Ay, sa ni balik. Ano po ako? Grabe lagi na nakahilak lagi. Abot tikas barangay. Blood stroke siya. Mild na. Bye, no? Bye. Tumboy Di mo siya na. tambok, no? Dili. Volleyball player na. Ah, di. Pag magdula, balik ligo. Oh. Mas grabe siya nga naman. Ikan pa magbalibol. Hago. Arang-arang lang ng manlaba, arang-arang lang ng maggupit, arang-arang lang ng anak. Pero siya mas dali siya nga naman. Mas grabe manghago sa volleyball. Ah, ligo siya. Basketball, mo na. Naligo, Oh. sus. Ah, pa niya, no? Aron, gusto ko na siya. Lakaw na to. Ah, lakaw na? Uli, na? Ang sarap to. Nako naman din sa dire no. Kaysa na ni mo gino? Oh. Eh, Yung kabalik na mo, wag mo balik. Balik, kung mawala ka dili, kung ganahan ka, 5 days, hindi ka ganahan, ayan na ko. ano ba? Nakadula, si Ron. Wala na kung ko. Ah, mga brita, no? Hilak na to. Sakit, uy. Kita. Wala nga na yan. Mild stroke ko na. Mga ugat niya, mga ugat. Ano? Grabe siya Ikaw ito. lagi bulikan. Oh, na yung epekto sa kanang isog ng kayong mo. Ah, Na inaghigap, sakit na. ano? Ganiha lagi mo. Sapa kayo no? Ariel? 15. Makalugar ka ma'am, sa bitik Sala? palikin eh ma'am. Si sir, pwede na po. Ikaw lang, yun ako na. Ah, May baga-baga sa upas mo ha.
Oo. Kung kalugar lang ka. Ay, importante rin sa ito, good health man, di ba? Lagi. Siyempre, priority ang money. Pero ang money, mayroon ng money, good, good, lawas. Tanto lawas eh. Sama po niyo pagkakwarta, hindi po ka Mga kalingap. kondisyon, di ba? Ayun naman kanay, pero mas lamig pag mausban pa. 7 days lang, 7 days lugar lang. ka. Ayun na nang inig kung magpanglabang, di suligo, no? Ikaw. Lagi na yung dapat yung sabon kay... Ah, tabo siya eh. Ako, katibaw na kayo kanina. Tarawa. Okay. Ako lang gitulak ha. Katabuhan ko sa ninaw mo. Tawang kamot niyo. Nakang pala gina ko to. Guba na yung mga mga kita lagi. Pero kung maligo ka na Nagigyan po kung matagam mo. kung ana inighilot si mo ha. Ha? Kung ka nagabi iligo. Wala. Ana ang resulta. Wala no? Hindi mo ka maligo. Tagsa naman. Ang sa ligo eh, masaman. Tadre, 15. Ang gawan po ng ligo. Eh, hayak naman, hayak. Kibayaran eh, ma? Jack, oh. Rose. Where's my phone? Kaunak ko. Hey! Ha? Di pa din ako inom. Kahit niyo. Ahos? Naman. Sila. Ito di ka inom ba? Dos? Para ko di mo nga aso di ka inom. Tubig yun sa nika uhawon. Inom lang yung dos. Pila ka ahos? Okay. Good health, pinaka-related. Dili man ko uhaw. Inom lang. Basta makainom lang mo ka. Yung kasagaran mo ko ta uhawon. Maupay pag inom. Ulahin na sa boss. Okay. Ino yung tubig mo. Ininom mo ka nga naman. Iuhaw ka. Pero wala pag iuhaw. Nindot pasuli sa tubig. Wala pa mag-uhaw good, di ba? Inom eh. Inom lang. Pila ka lang eh. Masudlan nagtubig yung malawas. Nagaglaw no? Pinakumahin mo, kaya ni mo 12 ka baso kataas. Nagaglaw. Isa kadlaw. Kung kaya, Water therapy daw. Bawas ang papa karon. Water therapy siya. huwag mga pildihan na. Isa ka pitsil. Kagabi, bago matug. Kira? Wala na yung nagkagawa, no? Kaya yung mga ads pa, dito. Sila na nagkuha na ni buota ni. Pwede sila magbuot, pwede ikaw. Sila Sila, mahatag yun silang ads sa 9 minutes. Pero di ka ganahan sa ilang time, pwede nimo i-delete. Pagbuot ka, di mo. Delete ko na imong time. Hindi may. Ano ko pangita ng mga tay. Hindi na wala kong kagon mo na imong lang. Magpungin mo. Sakit mo. Dalhan kaso. Hindi ka may. Smile, no? Pinaka-live ko na shut out. Wala na ito. Huwag ako yung tanaw, di na ako nag-skip ads. Kwarta man na. Okay. Basta dili ka nag-skip ads. Diba, daraw, skip ads. Ang kamo ang YouTuber ang nakakortaya. Oh. Adi, ito ba? Ang YouTube ug ang Ang advertising. ikaw. Diba man na? Naman nag-percentage. Kung dili ni mo i-skip ads. Ang ka na mo skip ads ka na, gyapon. Pero mas dako gyud tong video di mo hilaptan. Okay. Nagbayad man na. Hindi tangkas Sikan eh. sila ha? Tangkas Tapos eh. na doon? Naitangkas na yung mukbo. Naga ni ads diha nga to 2 ka oras. Nay 2 ka oras, nay 1 hour. Ako pero no na. Dako ko sa bayad sa imong kuan. Hindi na mai-skip. Ano siya? Wala, kung ako'y mo tanaw, sandan na ito. Lahi ang advertisement nila dito sa sabot. Oh, depende sila yung nagbuot na. Lahi ang buwahe ba? Sige kamay. Karon pa na natandog niya na buwa. Mahilig ako. Ano mo ni? Gaspang man na siya. Mo ni pas mo.
Ugat, no? Di gaspang gud ang mga pas mo. Ano kana ba kabantay ka ang Brazil ko no? Murag rapor diyan na kana ay mo panit ano ni pas mo. Hago bang gibasa init nga gibasa ana. Grabe yan, gunting daw, di pa kadulog ani. No. Kadulot ang gunting ano oy grabe to. Tama. Hindi sa malang. Ano man? Magulang nga eh. Kasi kung ginawa, parehara sila. Ano mo tara mo na tanan. Sako lang. Dito lang gud tadi kay mauri man gud pod ang mga pasyente. Dito mas panungot. Ano man suman? Sino uga? Ano to? Ano uga lang? Nya kay mauga na lang, wala ra man gud no. Singot uga, wala lang. Nakalimot na lang pud no. Wala man pod pagkaugma. Para madugay makabantay ka murag labi na gud kataas ang ilan. Pura po. Siguro mo siguro no. Anak mo kasagaran no. Sanginlan na gidad mo no. Anak mo. Silog aging daw. Tayo na yun. Gay. Tinuod man yun na, nga makatasa itong edad, medyo mawait po. Di ba? Tinuod man na. Oo, wala ba siya una, no? Ayaw. Yan kaysa bata-bata pa, ato mang diapusuhan pag-ayaw. Kaya nagsalig man ta. Hindi matiguan. Di mo to, kadi ka matiguang daw. Ang di matiguang ragyod, ang munahuna lang. Permanente yun bata, pero atong lawag. Di, ang una natin matiguan nga po. Alahay ay. May man, power pa ko, pero Dila, dila. kapoy naman, oh, wala na. Sige na, gina siya, muaway yun ang utok. Okay. Kaya yun permanente. Pero kay, ano naman? Kapoy naman yun. Wala na ka. Gawas din na kaya. Hindi na kawan. Si Otto, kaya yun ako ni ba? Mindset. Ang utok ba ko, dili mo ko siya nagtrabaho? Wala Ang yun siya. lawa, Wala siya. Mantar lang ba? Bro, computer ba nga? Uy, bupak na yung mali. Mga namang loob. Ito na. Natanana siya. Hindi inom. Inong tanan. Kaya boy. Tama no kay sa point no, kung may gusto ko magbusat ko mama ano daw. Ako bang ganun, may luto na rin matuog man. Ha? Awa ko bang video na lo. Ano mo sa mulihok? Wala lang. Mugo? Wala yung bati ko rin. Idak may bro. Ikaw parehatanan eh. Gilat mo ito. Man, wala lang. Di na sakitan? Di na po kung tingin sa gusto mo, ginatuog man. Hindi na ko, pero nagmata siya, misturahan na yun eh. Nagmata man. Pero kung ito, wala na lang po ko. Nagpiyong-piyong man. So, nganong natuog man siya. Ikaw di makakatulog. So, di mo parehas. Dato ba na kayo diferensya? Ano siya, kaya man niya tulugan akong hilo. Naparehara man na. Natulog man yun. Dugo na siya. Parehara ba yan ba? Dili siya tarong siya tulak ng dugo. Ano? Mabingog siya. Dugo anak, dili. Marka pula-pul ba? Ginonon ba? Muna yung gibati. Ha? Try ka siguro na anak-anak. Yan na po yung pagkusog tayo, pero di mo ang kusog. Ayo igang unod. Musay lang. Yung unod rin mo na, madaot man na, magbungkog na siya. Lusay-lusay ta. Ang unod, ano, sliding, diba? Nag-slide ako. Yan, mahunong na po ko sa mga lusay. At ako na, lain na kayo. Bunog mo na. Una, ngayon mo kang naupan mo hilot. Ano, nabunog man ko. Padili ko pahilot ko, nabunog man ko. Pamaulan. Oh, kay ang unod, diya magtitira. Ano kayo? Kaya may nga mag-hard. Ang hard, ako dili ko hard, pero nagigikap na ko, may nag-hard. Sakit. Igo lang. Igo lang. Na, Oh. Nalagay no? lagi na nawag no. Pulo na gun meron.
Yung mura pagpuno nga puti naghanap. Ang limar ang puno mo. Nagdungan na sila. Balibaran mo lang mo. Ay, mauro din lang gawasan niya. Okay, nga naman, doon kayo magpupumuman. Wala na yung time. Kasi mauna lang ba? Bus ka nga sir niya. Kung wag mo magduwal ron, ako'y bakante na isa kanina. Day. Kaya kayo nagduwal ron mo, dahil kirog na ko itong isa. Kung man sa isa karon, makonservate na, uli na po nito rin, ako'y tagabansalan. Ato na po may anana, rago ko. Ito yung, ito mo ganito. Ito ang isa, balik na po ko, ilis. Short na po ko, ilis na po ko. Nakakabili mo ko, no? Tasak. Pindi mas customer. Nalagay sa lagi nga isa, gawas. Puyo mo na ano yun. Ano nga mo dito? Kaya kay, depende man sa booking. Wala dito na. Pag ko boss, buo man ano yung trabaho. Ano, una-una ko. Kaya ma'am. Shout out ma'am, hello. Ano yun isa ba sa kugihan? Okay raman na, panuhoton, mga tapulan. Samot ng kugihan. Natural lang na panuhoton. Kugihan man. Yan luto, lamba, Okay naman na. bugas. Ano, ligo gabi. Sige lang, natin ito si Eric Hilot, no? Ito, droga. Tuwal na na. Abot ng Japan, re. Layo ito. Oh. Hindi, kaya nakita mo ba niya ang trabaho? So, makuhan juga. Ano naman yung trabaho? Para anak tagagawa, nagkatanaw anak. Ano ba yung trabaho? Hindi ko lang yung ano. Eh, wala mo na, dire, manam juga. Surihanan lang, normal lang doon. Wala lang pula. Pero naka-live na ta. Ano ba? Inato, ragot. Yung kabalo ko, wala yung anak nga. Sa nabala na wala, pinakukay na kapariha sana. Wala ba? Ikaw ba yung sa amin na Wala yung hilot nga nga nakatangkas sa oras mo. Ano? Wala. Kaya, wala po eh. Hindi pa kakakita ang hilot rin. Yung mo explain pa. Dapat kayo nabalaan yung explain pa. Wala. Dito na. So, no? Kasi gamay? Ito. Doon tahan. Alayo, rakaan eh. Doon tahan lang magay ugat na no. Doon tahan yun. Nangan, hago mo eh. Ano bang naanak ba? Trabaho. Doon tahan. Nagigil siya, no? Pero dati ko may sakit, no? Advance lang ako, nagitandog ko lang. Nagsesiya ang mga mata. Sakit, yun, isa may nakamata. Pero ato pa matang daan, no? Tabo, pareha mo rin ako. Trabaho ito isa, oh. Siyangit, lagot siyangit. Pero grabe na siya. Oo. Nahikap ko na. Oh. Saan mo, nagbulyuman mo na. Adjust sa ganyan mo yun, no? Wala yun. Hinay lang. Doon na yan, maguwang na niya. At kung isa dali, lalaki, ang anak ko, 16 years old. Ang wheelchair, ang dala dali. Ang rightes, ang pas mo, nagsabay. Ikot lang ko. Hindi lang ko. Sabaw. Lakaw, bagaw mo, hindi na lakaw. Pero na balik, ipatigas kita. Kulang, balik, hindi balik. Ugat yun na natulog mo. Ugat natulog ba? Pas mo. Una yung pas mo, hindi makita. Saan ko yun ang pas mo? Sinita ba? Kita Hindi na ganyan. mahulaw ba? Hindi na mahulaw mo siya Kung yan. nang mo tapok ng kutri. Maulo pa kapitin na sa Eh. Sagit man. Nagkikantag yun daw. Nasa pagkayala ba? Nagkikantag na siya. Kaya ko na masyagit siya kaysa dili. Sa mutong. unti-unti oy, nasakit kayo. Kaya gagawin niyo yun. Wala na akong mag-video niya pag pauman. Nakala ko sa dito. No? Ang naluman ko. Ano yun? Kasi daw ko na yung pilya. Wala. Sakit na yung kaya malawas niya. Yan mo na napupunta na dito na pagkabi eh. Kapatid na yun na sakita sa lawas. Kuya, di ka maligod ng hospital. Huwag may finding. Kasi mo dahil sakit. Yung wala man. Nadaw, ganyan mo sila kanina lang sa Facebook.
Yun kita na, nila. oo, kabalo, gid sila. Alas, lagi ko, no? Last Option ako. Siya, dinala naman nila sa Manambalay. Oo. Sa Bisaya. O di? Pilot na po. Wali. Admit na. Kaya ito nag-doktor, check up na tanan. Normal. Ngayon na lang gastara man eh. Wala na nga. Asa pa mag-ilain siya? Nangilain. Kanang nasa Facebook daw. Facebook ha? Di wala mo na sa kailang. Kung saan na, no? Hindi nanawag. O, di, nakalakaw. Sa nakakaroon mo din no? Gasa Davao ni, Davao. Hindi, Bigos. Adire na. Kaysa, doon na ba't upo ka? Wala po dyan ako otro, wala po dyan ba? Dugay na kaya ni. Pag lang na, pila pa lang naman daw. Dali. Simana pa lang na.